Todo paningkamot karon ang mga sakop sa 10th Infantry Aguila Division nga mapulpog ang tanang remnants sa Southern Mindanao Regional Committee kon SMRC nga pabiling naglihok sa maihap na lamang nga mga munisipyo nga sakop sa area of responsibility niini. Sumala ni 10th ID Division Public Affairs Office Chief Major Ruben Gadut, anaa na lamang sa 7 ka mga munisipyo sa northern part sa ilang AOR ang pabiling giilalom sa military operation. Kining mga pagpaningkamot pinasikad sa marching order sa ilang commander nga i-dismantle ang tibuok SMRC. Sa pikas bahin, gipukusan sab sa 10th ID ang pagmonitor uban ang paglusad og countermeasures sa mga pamaagi sa underground mass organization nga naa sa urban areas ug gitawag nga CTG urban operators. Matud ni Gadot, bisan dili kini usa ka armadong grupo, apan potensyal kini nga hulga sa posibleng recovery efforts sa mga rebelde. Pagpaklaro niini nga sa kinatibukan, nagpabiling zero active NPA units ang AOR sa 10th ID ug walay hulga gikan sa local terrorist groups. Mga katropa, aron kanuni kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.